yuta. Unsang hayupa? Ng mga manok, mga baka, kabaw, uguan, mga kambing, baboy. Unsang pailain day? Daga. Unsang pailain Ria? Yuta. Sige. Unsang pailain Ria? Hadlok diha kanimo Dios. Paginguman sa mga salamat Ginoo sa tanan ninyo. Amen. So natagaan na mo magkaon ang mga bata. Dara. Daganas mga youth pohon oy itugot sa Ginoo. Igsoon maayong hapon karon di ay adlawng Biyernes. Magtudlo mi sa mga bata mga igsoon, magtudlo mi sa mga bata aron sa pag ang ilang dan matos sa atong buhi nga Dios may igsoon. Ug importante kay ni ang mga bata may igsoon nga nasa ni nakamuhaan dira sa Biblia para dili sila mahisalaag or dili sila makaambit ning danlog nga kalibutan mga igsoon. So naghuwat mi sa uban nga mga bata og naghuwat pud mi sa among usa ka igsoon nga si Sister Chacha. So ako ipakita ninyo mga igsoon ang mga bata. Uy taon kay naghuwat taon. Hi. Mo ni mga bata mga igsoon pero wala pang uban kay nangakuan pa. Nangaon ng uban. Nana dadtoy si Kay. Sige. Magsugod ta. Mga bata. Mangutana ko ninyo. Sige lang. Mangutana ko ninyo, kinsay naghimo sa yuta? Ang Ginoo! Kinsa? Ginoo! Kinsay naghimo sa dagat? Kinsay naghimo sa dagat? Ang Ginoo! Anak, si Louie. Ang Ginoo. Martin Louie. Kinsay naghimo nimo? Ang Ginoo! Ang Ginoo. Kinsay naghimo nako? Ginoo! Ang Ginoo, yun. Kinsay naghimo sa alibangbang nga naglain-lain color ang mga pako? Alibangbang, so butterfly, pakkuan. Ang Ginoo! Ang Ginoo! Ang Ginoo jud ang naghimo sa tanang butang. Madunay kanang hununaa mga bata ha. Ang naghimo ninyo, ang naghimo sa iro, ang naghimo sa kahoy, Ang Ginoo! ang naghimo sa tanan, ang Ginoo jud. Natay proof mga igsoon, mga bata, adunay tay proof nga ang Ginoo jud ang naghimo sa tanan. Bisan kining cellphone, ang Ginoo tagaan ang mga tawo gahom or kaalam aron sa paghimo sa cellphone. Kaning mga buwang, kasi yaman ang naghimo sa tanan, so adunay tay teksto mga bata ha, mali ninyo ha. Kay mangutana ba ni Chacharon? Adunay tay teksto nga pagabasahon. Ang naghimo sa libutan, ang naghimo sa lubi, ang naghimo sa manok, ang naghimo sa kabakaba, naghatag na paghinhawa, kay ang sige, adunay tay proof. Kumanin ninyo nga teksto ha, kay mangutana ba ko ni guman. Nga naa sa pinadayag 4:11. Ako basahon ha. Tapos ikaw. Tapos. Pinadayag 4:11. Kani ako basahon ha. Pinadayag 4:11.
11. Paminaw mo. Tapos ikaw o among Ginoo o Dios sa pagdawat sa himaya o dungog o gahom. Kay ikaw mauman ang nagbuhat sa tanang butang o pinaagi sa imong pagpulutan, nilugtad o nangahimo sila. Hallelujah. Ang Ginoo mao ang naghimo sa tanang mga butang. Mangutana ko ninyo. Kinsay naghimo mo unsang mga butanga ang himo sa Ginoo? Sige, mangutana ko una ni Margie. Unsay himo sa Ginoo dan? Unsay himo pangpalita? Unsay daghan kayo? Hayop. Unsa hayop pa? Upa. Unsang hayop pa? Yung manok, mga baka, kabaw, uguan, mga kambing, baboy. Unsa pailain day? Daga. Daga. Unsa pailain Ria? Yuta. Yuta. Sige. Unsa pailain Ria? Saging. Saging. Mangga. Mangga. Ikaw say? Langit. Langit. Ayan. Ikaw. Yuta. Yuta. Mana man? Ikan. San? Oh, saan? Ano din? Nagawi ko rin. Wala pa yung kuwan. Wala pa yung tukar. Kinaan niyo. Naga kayo pambata. Oh. Sige na. Nindot kayo. Naghimo. Ay, magkaway. Sige. Ha? Saan? Unsay ngalan sa atong Ginoo? Asa nagpuyo ang Ginoo? Unsay iyang himo? Mga kanila kuan star, moon, earth, buwan. Sige. Mao na to ha. Kinsay nagbuhat sa arka? Sinuwi niya eh. Sabaw, dito lagi mo. Niya mga bata, ay makiyat. Sila, Ginoo sa kong tiliwala. No? Swerte kayo mo karon na adunay nagtudlo jud niyo diha sa bayong dalan. Nga maminaw ta ha. Maminaw ta kay kanang human ani tudlo nako. Magtukar ta. Ha? Ako ta mo ihatag niya ti Charon pagkaot. Sige, mangutana ko ninyo. Mangutana ko ninyo mga bata. Ay, isa tong teksto ha, ganiha. Unsay kasulat? Katagaan ako makaon. Unsa tong sulod sa pinadaya 4:11, bahalag dili yung kompleto basta ang kuan jud. Unod. Ang Diyos Ginoo ang mga hayop, mga lapan, tante, mga balay, mga Kinsay naghimo sa kuan ba? Ang suod ana. ang Ginoo. Ginoo. So, basta nara ka, nakay premyo niya dai. Naman. That is good. Kusga. That is good. And all the time. Hallelujah. Bago na yun nandun yung mga bata ha, nga ang Diyos maayo kayo sa tanang higayon. Di pagkatao, kanining kalibutan na, dili tungod sa itong ginikanan. Amen. Tungod sa Ginoo, maong natao kanining kalibutan na. So, mo na nga ito siyan daygon sa tanang panahon. Maxine, dili makiat, likod. Sige, kay man naman to, kaniyot ra kayo to, kay kanang
Di ayaw mo ko ang kaya. Di ato ihatag ni Ay kaon hapon mo sa pagsulat. Hingate mo. Tapi tubangan. Oh, di para makapokus sa Kamansay. Broken heart, you pick me up, now I'm set apart. From the ash I am born again, forever safe in the Savior's hands. Sa mga pulong na imong ipakanaog karon o Dios. Nga ikaw magapanalangin usab Ginoo nga maghatag kini og pagtulungan ngadto sa mga gagmayng bata Ginoo hangtod nga ila kining mabalon sa ilang pagkadako Ginoo. Pagiyuman Lord, kining mga bata nga nasa mutabangan karon, ikaw sa magapanalangin kanila. Nga sila magmahadlokon, magdako sila nga may kahadlok diha kanimo o Dios. Pagiyuman sa among salamat Ginoo sa tanan na imong gihatag namo nga mga panalangin. Inuman Lord God sa among mga tagsa-tagsa ka kinabuhi o Dios. Dalaygon ka. Ug ingon man sa among pagpanguli karon Ginoo nga ila kining mabalon Ginoo ang ilang mga nahikatunan. Amen. Amen. Mo ni mga bata karon nya. Tagaan sa namo sila snacks mga igsoon. So gilin niya. Gilin niya namo. So natagaan na namo og makaon ang mga bata. Dara. Hello. Pagtugot sa Ginoo mga igsoon, sunod Bernes, balik na sad mi og balik na sad mi og tuon sa mga bata. So, sige. Mag-picture ta. Picture ng mga bata, picture ta. Mama ni mo. Sige. Sige. Daganas mga youth pohon, oy, itugot sa Ginoo. Dagan kayo mga youth, dali. Dali, Ben.